Ako si Derek, ginaingon, importanteng moralidad kaysa imo kining ipasundayag. Kay dagang mga tao nga usa lang nimo kasayo, daghan na kini para nila. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Nakagraduate na sa college ang imong uyab, Derek. Professional na si Elena. Unsa man, ha? Di lang nimo tiwason ang usa ka tuig na lang nimong kurso sa marine engineering? Magtigom sa kuma. Kami na bahala sa bayaran nimo sa eskwelahan. Salamat kay ninyo, ma, pa. Mas nindot magod kung ma-professional pod ka, Derek. Kaya di ta mauwaw nga kung kaboy magkadayo ni Elena, pulos na mo mga professional. Sige, Derek. Padayon kay mo tabang ko gasto. Ayo, Elena, mauwaw ang pugko nimo. Ayaw ka, wow, uy. Uyab ko ta. Kalain. Salamat na lang. Sila na si Papa ug Mama mo imisaad aron mahuman ko sa akong kurso nga marine engineering. Sa ato pa, kung ma-professional na ka, magkalagyo na dahil ka. Mao gini may tabo, Elena. Sige na lang, uy. Agwantahon lang unya nato ang kamingaw sa usap-usa. Alang ramang po ni sa atong kaugmaon, dili ba? Mao gyud, Elena. Congrats, Derek! Mwah! Thank you, Elena. Congrats, anak! Natuman Matuman na na dyan ang yun. mamahimo kong siman. Hala. Ikaw'y mahimong si Mandong, ang atong anak do. Oh, mamahimo na yung siman na itong anak. Congratulations. Kundi pa to ninyo, ma. Mao ni. Papa, digi ko mo persige sa akong kurso. Kamo ni Mama ang gihimo kong inspirasyon. Salamat, anak. Waday ko'y labot. Aw labot kayo, Labot ka na yun. Special ka na ko inspirasyon, Elena. Lina? Tito? Ano my guys si Derek? Next month na. Mao ba? Kamu gid nagkadayo. Kami? Kita tak ko. Dili kitang tinadhana, Tito. Uy, minyo na ko, uy. Pangita na laglain. Wa ko laing gitagaan na akong kasing-kasing. Ikaw ra gitagaan pa na. Tito, sapat dia, uy. Tiwas na tagkaon, uy. Aron magkabuwag-buwag na tando, ha? Basta nga niya, may makakita na to din sa restaurant sa mall. Lainon nis pagsabot. Ayawasan ko. Sige, sige. Love, nainom to pa ka ni Tito? Kato imong secret lover? Nagkita mong good mi kaniha dito sa mall. Oh. O gi-invite ko niya og dinner. Dito ra pud sa mall ko. Miuban ko niya, love. Okay. Unya, nag-istorya mo bahin ninyong duha? Ay lang lain na sa pagsabot, love, ha? Nag-story mi bahin sa iyang love na ako before. Unya, love, kikilig ka. So? Hala, no? Nga nagod taong kiligon man ko. Love ya ni mo siya. Love ni mo siya before, dili ba? Miyangkon man ka na ko, ana. Love, nalimot ka? Ma, pa, kumusta mong duha? Okay na mi anak. Kira kay Dag, ikaw diha. Ikaw daw. Okay ra kayo. Pero, dagko kay bao diri karon oy. Asa Elena, naadiha sa ato? Dilakaw man to na. Asam kuno siya? May sultirong. Basta kayo nilakaw sila. Unsa? Wala na ko kawas na iyo. Wala na ko. Panagdan na lang ko, good. Magkalik ko. Uy, napugod taon di na may tabo. Uy, mag-usap na po ta. Tito, unaw katapusan na ni Mato. Dili na. Unaw katapusan kini. Unsa? Tito, dako sa akin nga ito kinuha. Elena. Oh. Tungang gabi ka na ulit.
Nagmata pa day ka, ma? Paamin ako, ma. Oh. Nanawag si Derek. Nagpahibaw nga nanawag ko no siya sa imong cellphone pero off. Kuan man, na-drain ko. Wa ko magada sa akong charger. Diin man di ay ka, Elena. May gitambungan kong birthday party. Wa ko makabalibad, good ma. Sige ha, musod na ko sa among kwarto ni Derek. Oh, ang cellphone ni Elena, oh, nabilin. Si Derek ang nanawag, ha? Mura, dili kay numero naman na. May ambe ka kung tubagon. Oh. Hello? Hello nang. Ah. Maid ka ni Elena? Paliw ko sul TV nga ni anak ko sa mga butanan. Oh. Made good town tatot. Wala, kisa na. Sige, sir. Akong sultihan si Ma'am Elena. Asa day mo mag-abot, sir? Aing na lang na nga, maulang gihapon. Hindi anak ko sa kwarto naghuwat niya. Ha? Kinsa ganito ka, sir? Ito. Do, nangurog ko, do. Nangurog ko, do. Ngano ka? Kisa ito nanawag, ha? Dito ko, no. Dito? Tutuan ako do siya nagpaabot sa kwarto nga ilang abutana ni Elena. Unsa? Oh, tuan ang auto ni Elena. Kung makumkum pa lang ang balaod, ha! Ako na yung patay itong lakiya. Ayaw, do. Na ay Ginoo. Siya rin mahibaw sa tanan. Unsa na oras, ha? Alas 10 sa kabuntagon. Nanawag si Derek ganina. O pa'y pag-abot niya sa airport. O mudritso na siya sa dapit. Diin tuwa ang iyang asawa o ang iyang laki. Do, pastilan ini. Ako magikuyawan ini ilang kahintag karon. Giuntoy lang siya sa iyang asawa. Oh no! Pastilan! Wala nagay uwaw na ba yan, ha? Profesional man unta. Pero wala naman ini hunaw na ataon. O yan pagka-profesional. Oh, si Derek. Hello? Derek, anak? Nanawag ka? Kisa na katubag? Ang inyong maid. My God, Tito. Ang inahan ni Derek ang nakatubag ni mo. Oh, sa? Manggawas ta din eh. Muli ko. Bangag sa lungag na unsa mo kay. Niyar na din sa kwartos hotel. Pasatin sila. Pawitan sila may bawang asa na karon. Dali ni. May nga nakiko ano yung mandugan ng murag bagong namukulo. Tito. Ano mo ni... Uy, hindi man ko makabalipat ni mo to. Cute yung mandugan din, no? Kaning sir. Ayaw ni buhata ha. Huwata lang mugawas lang duha. Huwaton, may dako mga pulis. Gusto ko masakpan sa akto nga ang pagbudhi sa kuwasawa. Kau ba nang iyang laki? Na! Oh, kinsa na o niya, ra? Kadiot. Oh. Kinsa na? Niyan ang inyong order, sir. Kung sa may order na mo, wapin mo order. Doon na, sir, oy. Pinalaktob, sir. Able, sir, able. Kadiot, ito sa nako. Dali sir. Init pa. Sa buka, oy. Wapin may order na pinalaktong. Wa? Ha? Mo to inyong gi-order nga pinalagtob? Ha? Maigoy. Hayop kayo na. Kulitan ko ni mo na. Huwag tanga nagkagkaawa, ha? Unsang nimong gibuhat, ha? Nag-istorya naman mi. Kuan, mekaniko ni siya. Mekaniko sa ibong... Ha? Pagilis! Ayaw pangilad kayo nakaila ko ni Tito. Kanyat sa kay mag-ilis ako. Gahubo mga ka? Kita oras na siya terings. Unsa? Kita oras. Hilo ma? Bayo kayong mo-overhaul si Tito ngayon mo mekaniko? Ha? Hili na! Pagdali-gilis na! Basig mapatay tika! Dali! Hapit ko magkriminal atong higayon na. Nasakpan ginagawa kong asawa. Nangilad pa. Nag-istorya ra kuno sila. Nalimot si Lina nga nakaila ko ni Tito nga mo iyang laki. May noong pagkaigo ni Tito sa akong kumo nga pinalagtog. Mga katumang kasama ang kaagi ni Derek. Dinining tulumanon. What's the style? Naigo sa kumo nga pinalagtog style. Follow for more drama.